pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Panaw ang tanan bisang kali Dalaygon ang Dios nga maoy nag-uban ka nato, nagproteksyon og nanalipod sa matag usa. Din padayon naghatag og kadaugan sa atong pagpuyo niining naong sa kalibutan. ang magpabiling ang pulong mo dili mausap. Sa atong pagsugod mga igsoon, akong gihangyo matag usa sa pagduol, pagdangop ngadto sa atong buhi nga Dios. Mahimo kitag mga pagdaig, pagpasalamat sa iyang pagkamaayo sa matag usa. Din iya kitang gihatagan og kadaugan sa tanan nga mga buluhaton nga gipiyal sa Dios nga atong gialagaran. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, Dios nga kanunay nag-atiman og nagpangga kanamo, Dios kanunay nagsupply sa unsa may among gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. Bahin sa amo ang pagkatao, diin nanginahanglan kami sa imong tabang sa mga panginahanglanon sa pisikal, spiritual ug sa kalag. Padayon o Dios nga imong gitagbo ug giatiman ang matag usa. Padayon mo kaming gilayo sa mga problema o sa mga pagsulay tentasyon. Padayon mo kaming gilig-on sa pagkinabuhi sa imong mga pulong aron kami duol kanunay sa imong panalangin. Nagpasalamat kami amahan sa walay hunong nimong pagpangga, mag-atiman ka namo. Amo kang ipasalamatan nga sa among panag-uban karon, nga mubisita na usab ka sa matag usa namo kasing-kasing. Sa matag usa ka Pinoy-anan mapati na usab ang imong presensya. Din maghatag kalinaw kalipay ug kusog sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Amahan, panalangini o Dios ang among kasing-kasing nga mahimong makasabot sa imong mga pulong, sa mga mensahe nga imong gipasabot alang sa matag usa. I-bless kinong matag usa, ilabi na ang among panag-uban. I declare blessing right now in Jesus' name. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios og salamat sa Ginoo sa pagpanalangin niya kanimo. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Sasi Kundi. Mayong buntag pastor, mayong buntag sab ninyo diha. Si Marvin Coronel Lozano, mayong pakiguban. Si Gia Imukalay, good morning. Si Estrella Baloran, morning Pastor Gideon. God bless and your family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga prayer. Bisan kagabi wala ko ka live mga igsoon tungod kay first time po to nga nakasinati ko og inato kasakit sa ako ang tango. Mao na nga grabe yung sakita. Matod pa sa uban mga igsoon. Hala grabe hagyod. Kay ingon gyud si Papa akong ugangan mga igsoon nga sa una pastor hiwi akong naong. Hila ko. Yung ko nga gasunod ra di ay pugko nimo pa. Kay perti pug pagkasakita. Wag ko gagwanta. Akong luha perting tulo ra. Nga sakit yun kayo. Nga akong pasalamatan ang Dios nga giampuan ko sa akong asawa o nag-ampo ko. Nag-inampo ay me o gitubag sa Ginoo ako mga ang among mga pag-ampo o nakatulog ko mga igsoon o salamat sa Ginoo sa iyahang pag-ayo kanato. Si Pastor Sapri Candelario nakiguban pastor may buntag nimo diha may pakiguban o igsoon diha sa Balog Santo Niño Tanhay
Salamat ko sa Ginoo, nalipay ka ko nga ang imuhang anak nahimong katimbang sa ministry sa FM radio. Salamat ko sa Ginoo nga naa kanunay ang tabang sa Dios o gitubag sa Ginoo atong mga pagampo. Maayong buntag Pastor Gideon Canelaro on air na ka sa Shine FM 95.3 Balok Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tanan nga nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Salamat kayo o sa tanan nga mga suking tigpaminaw sa Shine FM 95.3. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Ako nagtuo nga ang Dios padayon nagpanalangin kaninyo o padayon nagtagbo sa tanan ninyong gikinahanglan. Ipadayon o ipanugid ang mga mensahe nga inyong nadunggan na sabtan diri sa atong programa ug panag-uban sa buluhaton sa pagsangyaw sa iyang mga pulong. Maayo nga pakig-uban ni Sasi, salamat kaayo ni Ami Idi Pritos. Maayong buntag Pastor watching from Gakay 1, Langob, Escalante City, Negros Occidental. Si Jesus lang dalan, kinabuhi kaluwasan hangtod karon, ikaw gihapon ang tanan. Gikan kaniadto hangtod karon ug hangtod sa kahangturan, ang Dios ragyoy makatagbo sa unsay gikinahanglan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Si Pundador Judilin Don Dinulan, maayong nga buntag ug salamat kayo sa inyong pag-share. Akong gipasalamatan ang Dios sa inyong pag-share niini tungod kay nasayod ko sa matag share nato sa pulong sa Ginoo ang Dios na himaya, ang Dios na pasidunggan, ug ang Dios nagbilin og mga saad sa balaang kasulatan nga kun siya mahimaya ug mahimuot sa tao nga nangalagad kaniya, iya gayong panalanginan. O congratulations sa imong kinabuhi kay ikaw duol sa panalangin sa Ama. Si Randy Lizondra, good morning Pastor. May buntag ninyo diha. Si Jinkay Magsipok Pungak, maayong aga Pastor. Kumusta? Pre-request ko sa dinhi sa IBCP Crossing Kaliwan nga mainiton ang pagpangalagad labi na ang amo ang host Pastor si Hazel Narciso kauban sa iyang asawa nga si Milane Narciso from Jinky Pungak Cube. Okay, ako aning Kobe salamat Pastor. Okay, salamat kaayo sa inyong pag hatod og mga mensahe. Ato nang ampo no. Salamat kaayo sa mga QB family. Kobe family. Og sa tanang mga Narciso family nga ang Dios magpanalangin og na ang kadasig kainit sa pagpadayon sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Kay kon padayon magkinabuhi ta sa pulong sa Ginoo, maunay kanabitang mo nay pinaka-epektibo sa pagsangyaw. Kon igo lang tang mosangyaw wala nato ikinabuhi. Makaingon tang failure ang ato ang trabaho. Ang pagkinabuhi gyud sa pulong sa Dios mao gyud pinaka-epektibo nga bahin sa pagsangyaw. Dili maayo mga kaigsunan nga maguna ang mensahe unya ulahi kayo ang pagkinabuhi isa pa i-apply kung nawali na. Dapat imo nang naikinabuhi, imo nang na-apply ang pulong sa Ginoo. Isa nimo masabtan nga naa kay kataw sa pagwali niini. Si DT Alsola, maayong buntag Pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na pod sa iyahang mga pulong, balaanong pulong. Dalaygon ka o Dios, request ko awit makalangit Pastor. Mayroon akong kaibigan. Okay na imo ngipon Pastor. Nawag ko kagahapon wala na mo dito. Malaigang kahapon, grabe gyud. Salamat kaayo sa imong pagpangamusta Sister Bernadette. Salamat kaayo sa Dios sa imuhang kinabuhi. Og kagabi mga alas 2 nakamata ko kay murag nagngot-ngot po diri sa ako ang kanidapit sa ako ang tunlan asay ngut-ngut mo na nga nag-ampo ko mga kaigsunan nga ang Dios magkaayo. Og inana gyud na mga kaigsunan samtang nagpuyo ta sa kalibutan. Dunay mga masinatian gyud nato nga
nga nagkinahanglan og gahom sa Dios, nagkinahanglan nga atong idangop ug iduol nga to isalig nga to sa Dios. Padayon ra gyud mga igsoon samtang may panahon pa. Maayong okay, ako ani nga ako ni Tagalog pagtagad, mayroon akong kaibigan. Ako ani nga pangitaon diri Sister Bernadette Alsol. Wala'y hinungdan ng tanang kahimuan kung dilita mo sa lisa kahit tasan. Kawang lang ang tanan. Tubuhin lang sa ligi ang kamhanan na nagmug na sa tiguog na kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Mayo nga pakiguban ni Romy Dakias, mayo butag Pastor Laigo ng Diyos, salamat sa imong programa, Pastor. Ang kulong mo kinabuhi ko. Request kong song ang angayang simbahon ko. Salamat and God bless. Akong ipasud ang awit, mayroon akong kaibigan diri sa ato nga panag-uban. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit akong makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa ating kaibigan? Ako ang mangita ko og kanang nindot nga kuan ha, kung nindot nga record. Maurag gid ini siya. Okay. Minaw sa ta mga igsoon sa awit nga gi-request diri, mayroon akong kaibigan. Kaibigan, pag-ibig niya walang hanggan. Marunong siyang magpatawad. Ang tinuod nga ka amigo, marunong kanang kandigo siyang mopasaylo. Bayaan sa oras Mao gyud nay pinakaimportante mga kaigsunan, ang tinuod nga amigo, ng tatawagan. dili gyud ka biyaan sa panahon nga ikaw nang inahanglan. Muna nga doon na tayo kumpos mga kaigsuonan, si Jesus ang ato ang higala. Kinahanglan makighigala ta sa tao nga dunay Ginoo, dili nang naay demonyo. Gingging Simpron, good morning Pastor. Kumusta og sa tibok mo nga pamilya? Ang Ginoo magauban kanimo sa kanunay proteksyonan kas Ginoo. Salamat kay Sister Gingging. Ako'y kanyang Og si Pastor Jovi Ligaspino, good morning Pastor from Davao. God bless you more. Maayong nga buntag Pastor, salamat kay sa imong pagtumbaya og salamat sa Ginoo sa iyang paggamit sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga magadihog magauban sa imong pagsangyaw sa iyang mga mensahe. puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Unay pinakaimportante mga kaigsuonan nga doon na gyud ta higala. Samtang nagpuyo ta sa atong nining naong sa kalibutan, doon na tay kaibigan nga pwede nga anytime natong maduulan. Walay lain si Jesus. Mga tao nga imong duulan, dapat dunay Hesus. Kay kung dili gani wala gani Hesus, ang tao nga imong duulan, kwintahan ka ana sa panahon dunay bikil. Meron akong Dunay mga pagsulay. Pero kung naay Ginoo ang imong duulan, at sa banal na di gyud ka ana, di ka ana kanang buybuyan. nalaman. Tabangan ka sa pagpuyo nga matarong dinis kalibutan. Si Inday Badiday, maayong nga buntag Pastor Wasing from Taguig City. Sister Marifi Christine Sin, good morning Pastor sa imong pamilya o sa tanang nagtanaw. God bless you always. Si Maria Malanos, good morning Pastor Wasing from Davao City. Si MC Guitars, good morning Pastor Gideon. Maayong buntag nimo diha bro.
Musta mo diha sa Cebu City? Si Ginaline Berdida Dornairi, atong igsuon o solid nga listener kanhi pa sa 97.9 Love Radio Cebu, karon paday nakig-uban sa atong programa. Musta mo diha sis? Maayong buntag Pastor Gideon Canilero, kumusta? Ang Dios kanunay magpanalangin kanimog sa imong pamilya, ingon man sa tanan nato nga kaigsuonan nga kanunay nagsunod niining maong programa og sa FB Live. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi, Sister Ginaline. Good morning sa ato mga kaigsuonan nga nakasunod na sa ato nga programa og ilabi na sa tanan nga mga nagpaminawan sa FM station sa Shine FM with Pastor Kim Ryan Makasaol. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi siyang mga alagad. Uban sa mga pastor nga mainiton, madinasigon, matinud-anon nga nagsangyaw sa tinud-anay nga mga mensahe gikan sa Ginoo. I declare blessing. Si Lorna Raveliza. Hello Pastor Gideon. Good morning. I'm blessed. Tanaw na sad ko. I'm happy. More blessings. Thank to you. Praise the Lord. Amen. Watching from Minglanilla, Cebu. Salamat kayo sa inyong prayer nga kanunay ninyo pong gidala ang akong ginabuhi sa mga pagampo. Upusan na sa mga gikahimutan sa Dios nga naa kanunay ang pag-inampuay. Ug naagyod ang panagtinudloay. Maunay giingon sa balaang kasulatan nga pag tinudloay, pag dinasigay, kunya dili na to kalimtan ang pagbinadlungay. Kay maugyo nay ilhanan mga kaigsuonan nga naa ang balaan og ang minsay sa Dios sa kinabuhi sa tao. Kung sa imong kinabuhi sa atong pagkatinun-an nining naong sa kalibutan mga kaigsuonan samtang nagpuyota, ingon nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, ang ilhanan nga naa nato ang pulong sa Ginoo ana mobadlong gyud tao. Musaway gyud ta sa taong angay sawayon sa pulong sa Ginoo. O kinahanglan imo nang panid-an ang tao nga imo pong tudluan, sawayon, badlungon, kay gipasidan-an naman tadaan sa balang kasulatan, ayaw badlunga ang taong garboso, kasilagan lang ka. Makabantay ka nga ang tao nga imo hang gisaway gibadlong dili madinawaton, ayaw na badlunga, kay basig ikaw ray lainon ra ni. Sister Marifi Christine Pastor mo request song Goodness of God Bisaya. Ang salamat kaayo sa ating suon nga nanukad diha sa Bohol. Mayo nga buntag, mayo pagiguban diha. Kumusta mo Sister Marifi? Kumusta mo diha? O ang Dios magapadayong panalangin. Matod pa ni Pastor Art Pakli. Kumusta naman ang baboy na putik diyan? Bitano lahi gyud pinulungan daw ang mga taga Bohol. Dili kay daw mao gyud kasagaran ato madunggan. Naa gyud nay ja. Kanang putik sana. Okay. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsingit Akong ipasud ang angayang simbahon diri sa ato nga programa. ikabalos ko mga Gi-request diri sa ato ang panag-uban. Si El Ro si Landrib Yado, good morning ni mo diha. Og si RC Il Matondo. Maayong buntag Pastor. God bless, watching from Clan Sarangani. Kumusta mo diha sa Sarangani? Kumusta mo diha sis RC? Salamat sa Ginoo. Si Marivic Pitalyar. Maayong buntag Pastor Gideon. Paampo ko Pastor nga hingpit nga kayuhan Pastor sa akong kuto-kuto, sa akong tibok lawas na muandar og katol. Pastor,
kanang padulong nako matug dugay na ni pastor o pagsulay ni Naho. Pasiog na akay mga nakaon Sister Maribik nga kanang dili makadawat ang imuhang panit, dili makadawat imong lawas. O doon na may pagkaon nga dili haom, dili kanang supak ang imong lawas bitaw, likay ng mga pagkaon kay maunay kasagaran nga atong nasinatian o moabot ra pod ang panahon or pangidaron nga mawarasad na. Apan tungod kay maayo o gamhanan ang Dios nga nagsaad atong pangayoon nga mawa na og ayohon kas Ginoo. Si Jubilin Felix maayo pud ang pastor. Ginoo magauban kanako na akong pagtisda. Siya magauban kanako mabatunan ko ang kaalam sa maong pagtisda. Pastor, patabang kog ampo na ang Ginoo magauban kanako sa kadalanan padulong sa agency. Salamat makadaghan pastor. Mga pulong makalangit. Si Jubilin Felix, ako ang ika-advise nimo, dayga ang Ginoo sa imong biyahe. Og salamat siya, just relax sa imuhang pag-exam og i-enjoy. Ayaw paghuna-una nga kanang kulba, i-enjoy ang imong exam. Dayga ang Dios. Makapasar ka. Si Chari Archaga, good morning pastor, og sa tanan amin i-apply gyud ang pulong sa Ginoo og ikinabuhi. Please request kog lilim, salamat pastor sa pagtagan. Salamat sa Ginoo. Og yun ay pinaka-importante mga kaigsuonan nga ang atong giwali mga igsuon kanang atong i-share sa mga tao, kinahanglan sigurado nga ato ang na-apply. Kay kung dili nato na, kung wala nato na ma-apply o niya atong giwali, kita ray nag-ilad sa iya atong kaugalingon. Ato hinuong gisiradan ang panalangin. Kay ang tinuod nga epektibo nga pagwali mga igsuon sa imuhang pamilya, kanang yun na sa imong pamilya, sa imong mga kaila, kanang imong mga kinaiya, imong batasan, imong mga binuhatan. Ang imong kinabuhi mao gyunay kanang epektibo nga paagi sa pagsangyaw aron ang imong pamilya madala diha sa Ginoo. Kung ikaw nga asawa nagampo ka sa Ginoo na kay pre-request nga pastor nga ko ang bana mabag-o, ipakita nga ikaw una ang nabag-o. Kay magdala ta sa pulong sa Ginoo niya wala makit-i sa imuhang kauban diha sa Pinoy-anan ang pulong sa Ginoo, hilasa na nga maminaw nimo. Mao bitaw na nga kinahanglan makita sa mga tao, ilabi na sa imong pamilya o sa imong mga higalag, mga barkada, ang imong mga nakatunon sa Biblia. Aron magdaig sila sa Dios, mo resulta na nga sila mo daig sa Dios. Kini giwali ni Hesus mga kaigsunan sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 16 kung basahon. Mateo kapitulo 5 bersikulo 16 nag-ingon din mga kaigsuonan nga walay kay 16 busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat og daygo nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Makapasalamat na sila sa dihang makakita nga nabago ka, nausab ka, nabuutan kang asawa, nabuutan kang bana, nabuutan kang anak, nabuutan kang ginikanan. Apan kon kita nga musangyaw, dili makakita ang mga gisangyawan sa mga kabaguhan nga atong gisugilon sa uban. Ilasa na. Pastor, shout out ko sa Uday family diha sa Tabugan, Kalinan, request awit magalangit na himugso. Okay. Awit magalangit, goodness of God, Bisaya, diri sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matagusa. Ang gugma mo
ug kaluoy mo ay kinutuban. Matud pa ni Jenny Rose ka Corbita Atop. Maayong buntag Pastor watching from Kamanlagan, Davao de Oro. Request me og song sa ngalan mo. Salamat Pastor and God bless. Salamat kayo Jenny Rose ha sa imuhang paghatag og panahon sa pag-request diri sa itong programa. Og salamat gyud sa Ginoo nga imo pong gipaabot, gipadungog ang imo mga kauban diha. Kay matud pa, request me og song. Nagpakita ni nganduna kay kauban. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin kanimong sa imong kauban diha sa Davao de Oro. Tud ako may ginhawa ang pagkamaayo mo. Nag-iisa kami nagkawa masurod kaysa sa tanan. Ikaw ang mamahal, ikaw ang pinalaga na buhay ko sa pagkamaayo mo. Nabuhi ta sa pagkamaayo sa Dios. Ang iyang pagkamaayo walay paglubat. Ang iyang pagkamaluluyon sa matag usa nga midangob kaniya dili gayud mapakyas. Maayo nga pagiguba ni Angie Loginon, maayong buntag Pastor. Mangumusta ko sa akong pamilya sa Bugho, Sulungon, Lalabertad, sila si Annie Laginon, si Koymi Papa Pilario Laginon ug Kuya Jason Pakulana. Koymi sila Dayo Moreros Villarez. Nay Villarez ay diha no? Laginon og sa tanang pamilya og kasilinganan namo diha sa amoa. Di ako karon sa Dawin, Negros Oriental. God bless sa tanan og salamat sa imo programa Pastor nga maudsod pirmi namo madunggan. Salamat kayo Sister Angie sa imuhang hatag og panahon og moabot ngadto kanila ang imuhang mga greetings. Maayong pakiguban ni Sister Prima Tulabing Silvano. Ayong butag Pastor, dalaygon ang Dios nga buhi si Jesucristo. God bless sa tanan, labi na sa Pastor sa imo pamilya og sa pamilya ko tanan-tanan. Pastor, request ko kanta lahotan. Si Brother Dari Hirulaga, malipayong buntag Pastor Gideon og malipayong buntag usab sa tanan. Watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Awit magkalangit mga kaigsuonan, nako ang ipasod lilim diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pagpaminaw ni Jingkay Magsipok. Request ko Pastor Dili Kabayaran. Doon na mo'y mga pangutana, mga kaigsuonan, pwede ragyo ninyo ipaabot diri sa atong programa para atong mataga at pagtagan. Kagandahan mo ay pagmasdan, ang pag-ibig mo sa kitugon, kailan may di mababayaan. Si Lau Marie Simbreno. Good morning Pastor, watching from Gihulngan. Wow, kumusta mo sa Gihulngan? Dool ra siguro ni sa ilang Pastor Kim Ryan magkasaon. General Station Manager sa Shiny FM. Sa tanang mga Shiny FM nga gipial sa Dios sa iyang kinabuhi siyang pamilya. Sa tanang mga DJ sa Shiny FM. Dalaygon ng Dios nga panalangin. Ilabi na ni Brother Makmak. May buntag, may pag-iguban. Si Lau Marie, si Jimanuel Lasya, amin Pastor. Si Metzler Bibelio Anabit, good morning Pastor. Bisan sa kainit sa panahon nga naagihapon nagwali live. Salamat sa imong kinabuhi Pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw.
Ang ako ang mga advice mga kaigsuonan para kaninyo ilabi na sa mga nagbiyahe, ayaw ninyo wad-a o kalimti ang tubig. Pagdalagyo mog tubig labi na sa mga magbiyahe. O kung daamo yung mga trabaho nga mainitan mo, palihog pagdalag yung tubig. O inom gyud kanang og tubig bisa kinagmay. Kaganina mga kaigsuonan ni sayo ko pag adtos ako ang baol, human sa ako ang prayer ni adto ko sa ako ang baol para mag-spray ko sa mga sagbot para after 5 days, 6 days madaro dayon ang uma tayong mapugsan dayon para doon na po tayo magamit sa alang sa atong physical nga bahin. Una nga grabe inita karon no sa ato ang panahon, labi na dapit sa lungsod, dapit sa baybay. Dunay gyud mga porsyon mga igsuon nga grabing inita sa among biyahe gikan sa Gihulngan paingon diri sa Amlan, grabe gyud inita. Si John Ray Cadanio, maayong nga buntag. Si Pabstil Manuel, maayong buntag. Pastor Gideon og sa tanan mga kaigsuonan ko diha kang Presto. Si Jubilin Felix, good morning. Si Jimmy's, maayong nga pagiguban. Si John Grel Baldisco, maayong buntag Pastor Gideon. Salamat sa nakapaminaw gihapon bisan run out ari amo tibok adlaw. Si Pastor Joby Ligaspi, amin request song Pastor sa ngalan mo. Okay, ako na ning giandam Pastor. Ang gi-request sa ngalan mo kay naapoy nag-request ni si November 26, good morning. Pastor, pwede request song title Walay Arang Mahimo gikan ni Miss Ler Bibalya. Mayong bundag Pastor, di lagi nako ma-search ang imuhang isa ka account Pastor na unta ko'y i-PM nimo. Na ako prayer request Pastor, salamat sa pagbasa Pastor, nalaygon ang Dios. Gikan ni Mary Nis. Ang itsat Sister Mary kining Gideon Candelario niya akin ni reply ko ako ba ni-reply ang pulong mo kinabuhi ko. Mao na siya Gideon Candelario o niya pangita ang profiles nga naabitaw sa recording studio o niya na FM station. Si Mim Midalio, maayong pakiguban. Si Eileen Minosa Dampuyag, nakiguban usab. Matud pa, good morning Pastor, watching from Davao, request kog song Lahutay gikan ni Mim Midalio. Salamat kaayo sa inyohang pag-share, ilabi na usab ni Gigi Mills sa pagkamakugihon sa pag-share sa paato ang programa. Mayo nga pagiguban ni Crislin Tano Filomeno, maayong buntag Pastor, salamat sa Ginoo, watching from Tanhay City. God bless always. Si Brother Tid sa Brasaldo Velio, maayong buntag ni mo diha Brad Tid sa atong igsoon nga nanugka diha sa Manhoyot. Si Rizao Godermids, maayong buntag Pastor Gideon, salamat sa Ginoo kay nakasugod pa ko from Silwit Pulumulok South Cotabato, atong igsoon nga nanugka diha sa Cotabato. Si Jocelyn Alboris, good morning Pastor, salamat ko sa Ginoo nga naayo ang akong anak, wala nagsakit iyahang kuto-kuto, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Wow. Salamat sa Ginoo sa iyahang pagatiman. Si Mariginot Parinasan. Good morning, what's in Sagbayan, Bohol. Kumusta mo diya Sagbayan, Bohol, sis? Maayong buntag ni Vilma Garlit og si Rose Bercasio, maayong nga pakiguban. Ug dalaygon ang Dios magapanalangin sa matag usa. Awit makalangit dili ka bayran. Diri lang sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi. Si Novi Ironico Tumagder. Pastor, good morning from Bin Unido, Bohol. Na timing yun ko na live ka karon. Wow. Salamat kayo sa imong pag-uban. Si Pinky Aprita Ricons, good morning Pastor Gideon, watching from Concepcion, Monte Vista, Davao de Oro. Salamat kaayo. Matud pa dire
awit makalangit ayaw usiki. Dunay nay gi-request diri sa atong mga awit duha na ka buok, lahutay og ayaw usiki. Og si Risa Hugoder request ko ka pastor katong gikanta nimo nga pastor tambaki ko. Katong ginakanta nimo nga pastor tambagi ko. Kristohanong gikuto. Si Estrelita Balaw, maayong buntag pastor og sa imong pamilya, salamat kay makapaminaw gyud ko sa pulong sa Ginoo. More power to your show, pastor. Si Romeo GC, maayong nga buntag pastor, dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi sa imong pamilya, pastor. Mangayo kog awit magkalangit ang magpadayon. Awit magkalangit hangtod may kinabuhi diri sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nahimog suko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, inigsudong ko sa kalangitan, mga bulannog kabituunan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan, alang ka nako sa kahugawan, imong gihinluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama gani mo kagamhanan, walay arang makatubong sa gugma mo. Kakusuga ngayon pasidunggan ka hangtod may kinabuhi, hangtod may Maayong nga pagiguba ni Indang Gonzaga, hangtod may si Joel Ambrad, pastor kining mangayog pasaylo nga maka limpyo sa konsensya, mauni ang binuhatan sa mga Kristohano na. Pero kanang mangayog pasaylo kunohay pero dili kinasingkasing, pastor, like mga binuhatan sa mga dili magtotoo, makalimpyo ba pod na sa ilang konsensya? Ginoo. Salamat kayo sa imo nga pangutana, Brother Joel. Naay mga dili gyud nato bitaw ikumpara ang ato ang pagkakristohanon sa mga dili magtotoo bahin sa pulong pagpangayog pasaylo. Kay kung imong lantawon bitaw, dili nato ipahinambog ang atong pagkakristohanon. Hinuon atong pasalamatan ang Dios nga naata ni ini nga kasing-kasing. Kay kung atong tan-awon dunay mga Kristohanon, mga kaigsuonan, may pagani ang dili magtotoo. Kabituunan imong gipahimo. Tinuod na mga igsuon kanang mabasa nato diha sa unang Korinto. Mga Kristohanon ang gihisgutan diha. Atong hinumduman, there are two kinds of Christian. Kinabuhi Unang magbantay ta kitang mga Kristohanon, magmaang tingon ta nga dili nato ikumpara ang atong kaugalingon sa mga dili magtotoo. ako sa Kay dunay mga Kristohanon nga gipakita sa Biblia nga niingon gani si Apostol Pablo nga dili gani mahimo sa dili magtotoo apan kamo dali ra kaayo ninyong nahimo. Og mahitungod sa hinlo nga konsensya, ang Dios ra gyud mo ay makatugkad niana. Kay siya ra gyud ang makasusi, magkaunting kay
maka-examine sa matagkasing-kasing sa tao. Takos yung galing O ang Dios ra gyud mo ay makatugkad kung kinsay na ay kinasing-kasing. Hangtod may kusog Mao na nga kitang mga Kristohanon, mag-inampingon kita. Magbinantayon ta ko'y bayan sa atong pagkuyos kalibutan. Mas maayo ang pagpaubos. Mas maayo, matud pa ni Apostol Pablo, mas maayo nga mas maayo nga mas ipaayo nimo ang uban kaysa atong pagkagalingon. Ako ang butang dinhi sa ato ang programa karon, ang tao nga mangayog pasaylo nagpakita sa hinlo nga ang iyang konsensya. So salamat po sa Ginoo sa pangutana sa atong igsuon, Brother Joel, may tungod sa pagkahinlo sa konsensya na dunay pagpakita nga Hangtod may kusog pagpakabana mahitungod sa hinlo nga konsensya. Lamang ato ra gyud ibutang sa tong kaugalingon nga ang Dios ra gyud makatugkad, ang Dios ra gyud makausisa. Kay sa kinabuhi sa tao mga kaigsuonan, walay tao nga gitagaan og kagahom sa pagtugkad o pagsusi sa kasing-kasing sa tao. Hangtod may kusog Hangtod may gininhawa Si Martin Stone, good morning Pastor. Mag-replay ra ko unya Pastor kay katulugon pa ko. Salamat sa imong kinabuhi permi ko magamit. May God bless you and your family. Ampingan ka sa Ginoo sa imong pagkatulog ato igsuon nga nanugka diha sa gawas sa naso. Gika ni Indang Gonzaga ay sorry awit gugma sa song. Okay. Awit magalangit ako ang tagaan og pagtagad sa ngalan mo by MJ Flores. Si Ila sa Trahano Bangod. Katinta asag yan. Hi Pastor, good morning and God bless. Akong classmate si Sister Jennifer Flores. Good morning Pastor, og sa tanang naminaw request ko og song anak balik na. Salamat Pastor. Ang Dios magpanalangin ka ninyo diha sis uban sa iyang alagad nga imong bana. Si Ri Alcezo Alipaw. Good morning Pastor, request ko goodness of God. Ako na ning napatukar. Si Florita Ikat, maayong buntag. Si Laumari Sembreno, request ko Pastor Salmo. Human aning sa ngalan mo akong awiton ang awit magkalangit Aya Usiki og lahutay. Miabot ang kahaya o kanako nagdanag imong trono gid. Pastor, ako kanta nga makalangit gugmang maunongon ug kinabuhing batan-on. Ako makaplagkan, dawaton ko ikaw, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kapaguhan, sa ngalan mo may katapukan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. Ikaw ang ulong sukat sa sinulanan.
ako mahimo kang anak sa Dios. Kung ikaw Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw salik kaniya, ni Ryan Abalde ug mahimo kang ni Ima Rosalihos ug ni Lambay Edith. May buntag ang God bless. bisali kaniya, haduna ko'y ako. Hey! Kaya ko anak sa Diyos. Doon natay gaho mga kaigsunan. Maunay giingon diha sa Marcos 16:17. Haduna ko'y Ug doon natay pulong sa Ginoo, doon natay gahom kay ang pulong sa Ginoo gahom. kita. Matod pa ni Pablo diha sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16. Kaniya, May hinungdan nga kitang mga magtotoo, kinahanglan ang pulong sa Dios atong tipigan ug ikinabuhi samtang nagpuyo tas kalibutan. bisali kaniya, haduna tayo ako. Hey! Kay kita Mayo nga pagiguban ni Laida Mersa nalit ko. Okay pagyud wa pagyud ko magsugod sa pulong sa Ginoo. Kuman sa mga awit nga gi-request nga akong kantahon, moadto na ta sa pulong sa Ginoo diha sa buhat. Si Hilda Loang, good morning Pastor Gideon Candelario ug ang Ginoo magpanalangin sa matag adlaw. Amen. No? Salamat sa Ginoo. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, may kaluwasan. Sa ngalan mo, may kabaguhan. Sa ngalan mo, may katapukan. Sa ngalan mo, Jesus. Matod pa ni Laida ay salamat Pastor kaapas pa ay ko. Ang gi-request diri nga gimingaw, ako ra ni nga tagaan niya pagtagad sis kung naapay oras. Napay mga awit makalangit nga naghulat, walay arang mahimo ug ang magpadayon ug dalang tanan ka. Og akong gidasig ang matag-usa sa pag-share sa ato nga programa. Kung imong nag-share sa imong higalag pamilya, ilabi na sa imong FB, ang Dios nakakita sa imong pagbuhat niini ug panalangin ang kani. bisali kaniya, haduna tayo ako. Kay kita lang sa Diyos, kung kita bitawan. Bisali kaniya, haduna tayo ako. Kay kita lang sa Diyos. Awit makalangit ako ang tagag panahon ng naghisgot nga Kristohanong gikoto. Alang sa nag-request ayaw usiki og lahutay og gugmang maunongon og Kristohanong batanon. Si tatay sinanay dugay nas pagtuo, apan kinabuhi wala gid mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magputi. Sila ang karnero nga gikuto, nanakas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana, sa ampo maluya, kaglintuan lagi sa dakong problema. O pastor, pastor, tambangin sa Biblia, hala basahin. Basahi pa, aron mahimata, ang Kristohano nakatulog pa. Pastor kami kaloy-a, ayaw itaon kami kumbaha. Kung amo pang maakwenta, magsimba-simba kami panagsa. Nganong inyo kong hadlokon,
individual baya ang salvation. Kay kung dili ko kamo badlongon, sa impyerno kamo pagsunugon. Si tatay si nanay dugay nas pagtuo, apan kinabuhi wala yun mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa tubang magkutil. Sila ang karnero nga kikuto, nanakas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana, sa ampo maluya, naglituan lagi sa dagkong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi, sa Biblia hala basahi, basahi pa aron mahimata, ang Kristohano nakatulog pa. Pastor kami kaluya, kaluya, ayaw intaon kami gumbaha, gumbaha, kay kun amo pang maatwan la, magsimba-simba kami panagsa. Nganong inyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kung dili ko kamo badlongon, sa impyerno kamo pagbirkiho. Kristohanong batanon, mga Kristohano nga mga batanon, adunay hingibogon, dili man sab hingingon. Apan ayaw kaluya, si Jesus makoy unaha, kay giandaman ka para si mong gugma. Munang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultaha. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kami niyoon panulundo. Sa mga batanon nga nag-una-una, puni ang pagpuyo sa dili pamagninyo. Ila-ilahat tilatisa, kung nahigugma bagyod ka, aron makaantos ka kung kamuna. Munang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultaha. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kami niyoon panulundod. Sa mga batanon nga wapay uyam, sa mga batanon, sa mga wapay uyam nga mga batanon, ayaw pagsuway-suway, aron dili ka magmahay. Kay ang kamatuoran, ikaw iandaman, nga maoy ikauban ang katapusan. Munang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultaha. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kami niyoon panulundon. Ayaw sige, samtang nag-iusara, nag-relax-relax sa panaksa, may paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo,
sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ila sa kailaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong tagipadlong, kay dili kakaityas sa hukman ang tadadon, sa hukman ang tadadon, sa hukman ang tadadon. Ayaw sige ang alaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ila sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Nang mong binuhatan, dayag o kitago-taguan, alaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ila sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Awit makalangit alang natong tanan lahutay. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukat mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos kung muli ka.
buhata ang tanang kabubuton niya. Kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisyanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaluya, kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin mangkon mo na, ayaw kalimot ay gasya. Ug dili kakapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisyanan kasakitan, dunay may utlana. Usa ayaw kaluya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hunay, aron makalabang ka sa pagsulay. Gugmang maunungon. Iuban na mo ako, sukat pa kani adto. Iatiman mo ako, bisan pa sa kadalaman, bisan pa sa kalistanan. Kiluwas mo ako, ang pagkamaayo mo, Jesus. Maunon mong guma, nagdasi, nagaligo sa pagtuko. Thank you, Jesus. Angay ang dayon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay iyong mauno. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatiman mo ako, bisan pa sa katalaman.
bisan pa sa kalistanan. Iluwas mo ako, ang pagkamaayo mo, Jesus. Maunong mong guma, nakadasi, nakaligo sa pato. Angayang kang daigong sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay giyong maunong. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Angayang kang daigon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay giyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, duwata ang mga alad ko. Naisala ako, nahisala ako, kani ato walay kapainan, ang dalan nangit-ngitan sa gugma mo, Ginoo. Nakitaan mo ako, gibag-o mo, ipasaylo mo ako. Kahuyang ko, Ginoo, gilingon mo ako, kalistanan kasakitan, kitabangan mo ako. Wa na'y rason pa, Ginoo, nga mo bulag ako kanimo. Dad ako, ikoyog mo, Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, tuan mo sa gasa mo, presensya mo kun ako, Ginoo. Watay lain kung gitingong ang saad mo maangkong ko sa gugma mo, O Dios gaksa ko. Nahisala ako, kani ato walay kapainan, ang dalan nangit-ngitan sa gugma mo, Ginoo. Nakitaan mo ako, gibag-o mo, ipasaylo mo ako. Kahuyang ko, Ginoo, gilingon mo ako, kalistanan kasakitan, kitabangan mo ako. Wa na'y rason pa, Ginoo, nga mo bulag ako kanimo. Dahan ako, ikoyong mo, Ginoo. Nangandoy ko kakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo kun ako, Ginoo. Like Jesus, lain kung gitingo
ang saan mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos kagsako. Laba kong itinguha nga ikaw maangkon ko, puyo sa dungha mo, puyogan mo ako. Hingpit Ginoo, nangandoy ko takson mo, bubuan mo sa kasa mo, presensya mo kung ako. Ginoo, manay lain kung gitinguha, saan mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos gagsao. Niya akong Ginoo, nagasangkit kanimo, niya ako Ginoo, nagapaupo sa ngalan mo, niya ako magpasalamat, niya ako sa pagdaig, butang makapay mo tani mo, ani ang kinabuhing bago. Salamat sa kinabuhing gihatag mo, salamat sa kalinaw gipaambit mo, salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Salamat sa imong pulong, salamat sa imong gugma, salamat nga gidawat mo ako. Nakita mo na ang kasing-kasing ko. Salamat sa kinabuhing gihatan mo, salamat sa kalinaw gipaambin mo, salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Sangpi kanimo, ania ako Salamat sa presensya sa atong buhi nga Dios, nga may natuban ka nato sa ato ang panag-uban ini mga programa, ang pulong mo kinabuhi ko.
ako. Karon na oras na mga kigsunan sa pagpamalandong, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug akong gihangyo matag usa sa pagkuha sa inyong Biblia ug ablihi diha sa Libro sa Buhat Kapitulo 25. Pag makapay mo, gani mo. Ani ang kinabuhing bago. Ani ako Upat na lang ka kapitulo sa buhat, mahuman na ta sa libro sa buhat, musunod dayon ang libro sa Roma. gani mo. Akong gihangyo matag usa sa pagkuha sa inyong Biblia ug ablihi diha sa buhat kapitulo 25 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 27. Nagapaubos ang ngalan mo. Matud pa sa atong igsuon, gingging simpron, wow, awit magalangit diha ta makakonek sa Ginoo. Makadasig atong kinabuhi. Ug mas lalo ta malig-on ug makabarog nga dili matandog maski daghang mga pagsulay. Gikan ni Tito RK, bless ko sa gugmang maunongon nga imong gikanta pastor, nakahilak ko kay salamat sa Ginoo. Sa paghatag sa Ginoo sa maong kanta, dulot sa akong kasing-kasing ang mensahe sa maong kanta mga igsoon. Okay, ato na ta sa basa mga igsoon diha sa buhat. Good morning day ni Sister Ma'am Ruth Ususon nga nanukad diha sa Chicago. Buhat Kapitulo 25:1 nag-ingon, tulo ka adlaw sukad sa pag-abot ni Festo sa lalawigan sa Cesarea, miadto siya sa Jerusalem. Dito ang mga kadagkuan sa mga pare o sa mga namunuan sa mga Hudiyo mipasaka sa ilang sumbong batok kang Pablo. Gihangyo nila si Festo paanhia si Pablo sa Jerusalem. Gihimo nila kini aron ilang atangan si Pablo ug patyon sa dalan. Apan si Festo mitubag, si Pablo gibilanggo dito sa Cesarea ug sa dili madugay ako mismo mo balik dito. Busa paubana kanako sa Cesarea ang inyong mga pangulo ug pasakai siyag sumbong kon ugaling may nabuhat siyang kalapasan. Nagpabilin si Festo uban kanila og laing 8 og 10 ka adlaw ug unya miadto siya sa Cesarea. Sa pagkasunod adlaw misugo siya nga paatubangon kaniya si Pablo didto sa hukmanan. Sa pag-abot ni Pablo, ang mga Hudiyo nga gikan sa Jerusalem mialirong kaniya og nagpasakag bugat nga mga sumbong batok kaniya nga wala gayod nila ka pamatud-i. Apan si Pablo na nalipod sa iyang kagalingon sa pag-ingon, wala ako makalapas sa balaod sa mga Hudiyo o sa templo o sa emperador sa Roma. Apan si Festo buot magpahimuot sa mga Hudiyo, busa gipangutana niya si Pablo, gusto ka bang moadto sa Jerusalem aron adto ka didto na nako husaya? Si Pablo miingon, ania ako nagbarog atubangan sa hukmanan sa emperador. Din ako angay nga husayon, sumala sa imong nahibaluan pag-ayo, wala ako'y nabuhat nga kalapasan batok sa mga Hudiyo. Kung nakalapas ako sa balaod o nakabuhat og bisan unsa nga angay akong silutan sa kamatayon, dili ako mohangyo nga pasayloon aron makalikay sa kamatayon. Apan kon walay kamatuoran ang maong sumbong nga ilang ipasaka bato kanako, walay bisan kinsa nga makatugyan kanako ngadto kanila. Naghangyo ako nga isang-at ngadto sa emperador ang akong kaso. Unya human makigsulti si Festo sa iyang mga magtatambag, miingon siya kang Pablo, kay mauman kaha na imong gusto adto ka sa emperador. Wala madugay si Hari Agripa og si Bernice miabot sa Cesarea aron paghimamat kang Festo. Human sa pipila ka adlaw ang pagpabilin dito, ang hari gisuginla ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon ani ay binilanggo dinhi nga wala buhiin ni Felix
og ang akong pag-adto sa Jerusalem ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Hudiyo mipasakag sumbong batok kaniya og gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila sa dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kon wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya og wala pa siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi wala ako maglangan og pagkasunod adlaw gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya wala sila'y magpasakag bisag unsang sumbong nga akong gipasabot gikan kanila. Nagbangi lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon og mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Hesus nga nagbanhaw kuno matod ni Pablo. Og tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton niining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya moadto sa Jerusalem aron adto Husaya. Apan mihangyo si Pablo nga ipadayon lang ang pagpabilanggo kaniya og ang mga emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa nagsugo ako nga prisohon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Si Agripa miingon kang Pisto, gusto akong mamati niining tawhana og si Pisto mitubag makapamati ka kaniya ugma. Sa pagkasunod nga adlaw miabot si Agripa og si Bernice uban sa kaharianong pasundayag kinuyugan sa mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga kadagkuan sa syudad. Unya misugo si Pisto nga patubangon si Pablo. Si Pisto miingon, Haring Agripa ug kamong tanan nga niya dinhi. Ania kining tawo nga gipasakahag mga sumbong sa tanang mga Hudiyo dinhi sa Jerusalem ug maoy ilahang singgit nga angay patyon. Apan wala ako'y nakita nga may nabuhat siya nga angay silutan sa kamatayon. Ug kay mihangyo man siya nga iyang isang at ngadto sa emperador ang iyang kaso, mihukom ako nga ipadala siya ngadto kaniya. Apan tungod kay wala man ako'y bisan unsa nga ikasulat mahitungod kaniya ngadto sa emperador, gipaatubang ko siya dinhi kaninyo, labi na kanimo Haring Agripa. Aron tapos mausisa ang iyang kaso, aduna na ako'y ikasulat kay daw dili makatarunganon alang kanako ang pagpadalag binilanggo sa walay pagtino sa mga sumbong sa gipasaka batok kaniya. Mao ni ang mga sugilanon ni Pablo sa iyahang pagkapriso mahitungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dinhi mao nga sitwasyon. Si Pablo nagpabilin gihapong binilanggo. Nagpabilin gihapon si Pablo mga kaigsunan nga binantayan og nagpabilin ang mga tao nga naay daotang laraw, daotang plano kang Pablo og dinhi gipakita mga kaigsunan ang naglaraw og nagbuhat og nagplano og dili maayo ang iya ra pong isig ka Hudiyo nga mga nagtuusad sa balaod og nagsunod mahitungod sa pulong sa Ginoo sa ilang panahon. Kung imong tan-aw, nag-unay ra sila. Giunay nila si Pablo. Kay ngano man, dili man sila modawat sa wali ni Pablo. Nga mahitungod sa duha ka bahin ang giwali ni Pablo na aning panahon na sumala sa nakit-an sa emperador nga si Pisto. Sa gobernador nga si Pisto. Dito na utingkay ni Pisto nga ang mga Hudiyo nga nipasakag sumbong batok kang Pablo wala gayod sila ikapamatuod nga mahitabo ang ilahang singgit nga patyon si Pablo. Walay mga ebidensya kumbaga. Kay dito nasayra ni Pisto mga kaigsuonan, usa sa mga gobernador niining panahon ni Apostol Pablo nga nagbangi lang di ay ni sila mahitungod sa ilang relihiyon ug mahitungod sa mensahe nga ang mga patay banhaon ug mahitungod sa ngalan ni sa atong Ginoong Hesus. Ug
Doon na pagay mga mensahe nga naagian mahitungod sa mga kaso ni Apostol Pablo mahitungod sa dalan nga dili dawaton sa mga Hudiyo ug sa mga Pariseo ug sa mga Sadiseo ug sa mga magtutudlo sa palaon. Og kay wala may igong ikasulat si Pisto mga kaigsuonan para maduso maturnover niya si Pablo kay maoy hangyo po ni Pablo mga kaigsuonan nga isangat ang kaso ni Pablo ngadto sa emperador. Ang nagkanindot mga kaigsuonan kay samtang wala pa si Pisto makapadala ni Pablo ngadto sa emperador, miabot si Haring Agripa. Maunay usa sa mga sitwasyon mga kaigsuonan nga atong makit-an nga nag-uban gyud ang Dios kang Pablo. Ug pag-abot sa ni Haring Agripa uban sa ihang kaabag nga si kisama ni iyang kaabag mga kaigsuonan si Bernice nga naghimo sila og harianong kasaulogan kuyog sa makatawhan sinaksihan sa mga Hudiyo nga mingsumbong batok kang Pablo. Og dinhi nakahimo o pagsaysay si Pablo sa mga mensahe nga kinahanglan masayran sa mga tao. Og usasad sa mga kahigayunan sa mga mensahe nga makahimo og sulat si Pisto mahitungod sa kaso nga giatubang ni Pablo. Og dinhi mga kaigsuonan naablihan ang usa ka dakong milagro sa kinabuhi ni Pablo kay tungod sa sitwasyon si Pablo nakasangyaw siya, nakawali siya sa pinakadakong tao sa maong lugar sa Cesarea. Usa niini mao si Haring Agripa. Usa ka magwawali mga kaigsunan nga makawali sa presidente, dako na kaayo na nga milagro. Dako na kaayo ng kahibulungan. Buhat na sa Ginoo. Kay kun ang usa ka alagad sa Ginoo makawali sa presidente, lihok na ni sa Ginoo. Kay ang usa ka presidente nga mawalihan sa pulong sa Ginoo, giwalihan na niya ang tibok nasod nga gidumala sa presidente. Mao ni gipakita mga kaigsuonan nga mga pinasahing mga milagro sa pagkapariso ni Pablo. Dili lang mga kaigsuonan mga milagro mahitungod sa pisikal, mahitungod sa sitwasyon sa dihang ato ang nakatunan na sayran nga dunay mga panahon nga si Pablo gipreso apan sa diha nga sila gipreso gilugpiton pag yun ang ilang mga tiil apan wala gyud makababag ang ilang kahimtang ang ilang sitwasyon nakahimo gyud sila sa pagdaig sa Dios ug mao kini ang mga mensahe nga makapadasig natong mga magtotoo nga dili sadta angay magmaluya bisan kung naay mga problema. Kay kung atong tan-awon mga kaigsuonan, lisod kaayo nga huna-hunaon og tan-awon ang sitwasyon ni Apostol Pablo og sa mga naagian sa iyang pagsangyaw sa ebanghelyo. Ug dinhi mga igsoon dagko ng mga tawo ang iyang gikaatubang. Ang gobernador ug ang usa ka hari nga si Haring Agripa. Dako na kaayo ng milagro. Og ang mga nasinatian ni Pablo nga siya na preso, siya gipasakaag sumbong sa walay kapasikaran nga hitabo mga kaigsuonan, nahimong instrumento aron ang pulong sa Dios moabot sa mga dagkong pangulo. Unya nagtinguha pagyod mga kaigsuonan si Pablo nga isangat ang kaso sa emperador para mahitabo ang mensahe nga giingon sa Balang Espiritu ngadto kang Pablo nga kinahanglan nga
kinahanglan musaksi ka kanako sa Jerusalem og isaksi mo usab ako didto sa Roma. Nindot kaayo ang mga panan-aon og mga mensahe nga naabot ni Pablo tungod kay wala gyud ni mapakyas. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan do na gyoy mga panan-aon. Ang nakinindot mga kaigsuonan sa mga panan-aon ni Pablo mahitabo. Og sa dihang dunay panan-aon si Pablo dili na niya basta-basta isugilon. Maisugilon lamang niya mga kaigsuonan sa panahon nga kinahanglan siya nga musulti. Kinahanglan na siya nga musangyaw og dunay mga tao nga muhatag og higayon kaniya sa pagsulti niining tanan. Og ang mga instrumento nga naghatag og kahigayonan ni Apostol Pablo sa pagsulti mahitungod sa pulong sa Dios ang iyang mga nasinatian. Mga sumbong. O bitaw na mga kaigsuonan, kung dunay sumbong sa imo, dunay sumbong batok nimo, usa na kadakong kahigayonan nga imong ikapasundayag ang imong pagkaanak sa Dios, ang imong pagkaalagad sa Dios, ang imong pagkakristohanon. Imong ikapasundayag. Kay dili manggod matugkad mismo sa atong kaugalingon, dili ta katugkad nga naanata sa tinuod nga pagpangalagad kung dili makasinati og mga pagsulay. Kung dunay mga sumbong sa imong kinabuhi nga gikan sa imong pamilya, gikan sa imong mga kaila o sa imong isig katao nga mga bati-batok kanimo, pasalamati si Lord. Kay diha nimo magamit ang bunga sa balang espiritu. Diha nimo magamit ang hiyas ug kaalam nga gihatag sa Dios sa dihang nagtuon kas Biblia. Kay dili biya kakabaton og kaalam kung dili nimo pangayoon ug dili nimo buhaton ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kung duna kay mga nasinatian sa imong kinabuhi, ayaw pabilin adto, ayaw tuhon-una. Mauna niingon si Apostol Pablo, ang ihang gipaningkamutan ang paghikalimot. Kay ngano man? Nganong imo maputong kalimtan? Aron makapokus ka sa mga mensahe nga imong gitipigan gikan sa Dios. Mga mensahe nga muhatod kanimo sa kadaugan, sa panalangin. Mga mensahe, mga kaigsuonan nga gikan gyud sa Dios. Kung imo nang matuman, si Jesus misulti og namulong, Lucas 11:28, mahimo kang bulahan. Si Apostol Pablo mga kaigsoon, wala gyud siya moingon nga nganong nainani man ko nga nagsangyaw man ko sa pulong sa Ginoo. Sa sitwasyon ni Apostol Pablo, keep silent ra gyud siya. Wa gyud siya mo reklamo. Ang iyang gihimo maura gyud ang pagsulti unsay tingog ug pulong sa Ginoo. Mahitungod sa ang nakanindot mga kaigsuonan, mahitungod sa kinabuhi ni Pablo, dinhi gipakita mga kaigsuonan nga ang tinuod nga tawo nga hinlo og konsensya, kana bitang limpyo ang iyang konsensya, preparado nga makapangayog pasaylo, andam bitaw makapangayog pasaylo. Ingon si Apostol Pablo diha sa Buhat Kapitulo 25:11, kung nakalapas ako sa balaod, og nakabuhat og bisag unsa nga angay akong silutan sa kamatayon, dili ako mangayo, dili ako muhangyo nga pasayloon aron makalikay sa kamatayon. Apan kay walay kamatuoran ang mga sumbong nga ilang gipasaka batok kanako, walay bisan kinsa nga makatugyan kanako ngadto kanila. Dinhi gipakita ni Pablo nga andam siya nga mudawat kung unsay iyang nabuhat. Pero wala man say nabuhat nga igo siyang silutan.
sa kamatayon. Ang tao bitaw mga kaigsuonan nga tinud-anay nga limpyo og kinaiya, limpyo og konsensya, kanunay ng andam ngayog pasaylo. Lamang doon na say mga tao nga ngayog pasaylo, igo rasad nga kanang murag nagmahay. Pero inani ni siya, ang tao nga naas Ginoo og naagyod sa mensahe ni Kristo, tao nga tinud-anay nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, kung siya mangayog pasaylo, imong makit-an ang pagkalimpyo sa konsensya. Pagkalimpyo sa kinaiya. Nagsulti sa tinuod. Nagsulti sa mga matuod nga panghitabo sa kinabuhi. Og ang mga nasanitian ni Pablo, mga kaigsuonan, kung imong tanahon ba, samtang nagbasa ko diining maong mensahe, nag-abligyod, nahimong ang iyang mga nasinatian aron ang mga pulong sa Dios muabot sa mga dagkong tao sa ilang panahon. Kay dili man gyud makasangyaw si Pablo kung wala ni mahitabo. Maubitaw ng sa alang sa mga tao nga tinud-anay nga nagtuman sa mga sugo sa Dios, alang nimo kung nagtuman ka sa sugo sa Dios, kung tinud-anay ang imuhang pagtuman o naklaro nimo nga ang kabuton sa Dios mao imong natuman, dili gyud ka angay mabalaka. Dili ka angay mahadlok, dili ka angay kanang masuko, dili ta angay maunsay kanang moingon tang mabalaka tungod kay naa may saad ang Dios. Alang ni adtong mga tao nga tinud-anay nga nahigugma kaniya. Alang ni adtong tinud-anay nga dunay pagbati sa Dios. Ang ilhanan sa tao nga tinud-anay nga nahigugma sa Dios, nagtuman sa mga sugo sa Dios. Ug usa sa mga tao nga nagbuhat sa pagtuman sa sugo sa Dios si Pablo. Og si Pablo nagpakita nga gihigugma niya ang Ginoo. Ug alang sa mga tao nga sama kang Pablo nga tinud-anay nga nagugma sa Dios, mga kaigsuonan kos Ginoo, kabalo ba mo unsa? Di gyud dapat mabalaka. Bisag unsa pang klase nga mga sumbong, kay ang mga sumbong nga miabot kang Pablo na hinuong instrumento aron mas ikasangyaw niya ang pulong sa Ginoo. Maubitaw nang sa imuhang kinabuhi, dunay mga taong mulutos nimo, dunay mga tao nga musumbong batok kanimo, ayaw ka balaka kung ikaw tinuod kang nahigugma sa Dios. Usa sa mga ilhanan nga tinuod tang nahigugma sa Dios, nagtuman ta sa sugo sa Ginoo. Kay ang tao nga nagtuman sa sugo sa Dios, tinuod nga nahigugma sa Dios. Og ang tao nga tinud-anay nga nahigugma sa Dios, dunay saad ang Dios. Unsa may saad sa Dios? Sa karaang panahon, gisulat ni David diha sa Salmo 21:14, ang Dios anda muluwas sa mga tao nga nahigugma kaniya. Kung ikaw nahigugma ka sa Dios, nagtuman ka sa sugo sa Dios, dili ka angay mabalaka sa bisan unsang klaseng sumbong nga moabot sa imong pagkakristohanon. Bisan pagikan nas imong pamilya, bisan pagikan nas mga taong inila sa atong kapanahon karon. Gani ang mga pare, ang mga pangulong pare, mga kaigsuonan og mga Hudiyo, mga dagko sa mga gitawag naa sa gobyerno sa panahon ni Pablo, maoy mipasakag sumbong batok kang Pablo. Pero imong makit-an diha nga tinud-anay gyud si Pablo nga nangalagad og Ginoo. Tinud-anay gyud siya nga nagtuman sa mensahe sa Dios. Nganuman sa kadaghang mga tao nga gustong mapatay kang Pablo, giproteksyonan siya pag-ayos Ginoo. Unya kung dunay mga tao, mga kaigsuonan nga musumbong batok kanimo,
Ayaw gayud og kaluya. Ayaw og ka balaka. Bisan kung kining mga sumbong gikan sa relihiyon. Kay kining mga tao nga nagsumbong kang Pablo gikan bianes mga relihiyoso nga tao. Kay mga pangulong pari gud ang nagkahiusa nga mipasakag sumbong, nagdala pa silang abogado bato kang Pablo. Pero ang sitwasyon og naagian ni Pablo nahimo hinuong instrumento aron mas ikasangyaw niya ang pulong sa Ginoo. Diha sa bag-ong kasabutan, dunay mga pagtulunan nga gibilin ang Dios pinagi kang Pablo alang sa mga nahigugma kaniya. Dakay Biblia mga kaigsoon, pwede gyud nimong basahon. Diha sa Roma kapitulo 8:28 nag-ingon dinhi mga igsoon, Roma 8:28 nag-ingon. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios sa kahigayon, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya katong iyahang tinawag sumala sa iyang katuyuan. Importante gyud sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, dili sa pulong lamang nga moingon tang nahigugma sa Dios. Kinahanglan ang pulong paghigugma nato sa Dios makit-an sa Dios diha sa atong buhat. Diha sa atong pagtuman. Kung moingon tang pagtuman, do na tay makit-an mismo sa atong pag-alagad sa Dios. Dili maayo mga kaigsuonan nga igo ratas yaw-yaw, igo ratas kanta, igo ratas testimony. Kinahanglan mismo ang Dios makakita gyud sa atong binuhatan. Nya kung doon na may mga daotang sumbong batok kanimo, ipanugid na sa mga tao, ikaw nga gisumbong sa imong kaila, imong barkada, imong isika magtotoo or imong isika tao, nahimo sila nga gigamit aron pakaulawan ka, daoton ka, ikaw nga nakadungog og mga pagpangdaot, ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka. Kabalo mo mga kaigsuonan, ang tinuod nga angay mabalaka katong mga taong wala magtuman sa kabuton sa amahan. Katong mga taong wala magtuman sa mga sugos amahan. Wala magtuman sa mga sugog pagtulunan ni Jesus. Katong mga tawhana, mautoy angay mabalaka. Pero kung ikaw nagtuman ka sa kabuton sa Dios, nahigugma ka sa Dios, kaya ang pagtuman man ka sa kabuton sa Dios, maunay buhing ebidensya nga nahigugma ka niya. Unya, diha sa mga tao nga nahigugma ka niya, dunay saad ang Dios ug dili gyud napakyason sa Dios. Andam luwason sa Dios ang mga taong nahigugma niya o kanunay nagbuhat og mga maayong butang og kaayuhan ang Dios alang sa mga taong nahigugma kaniya. Sa atong pagpuyos kalibutan, uban ang atong Pinoyanan, atong mga pamilya, importante ang atong gibuhat ang mga sugo sa amahan, ang mga pagtulunan sa amahan, mga pagtulunan ni Jesus, mao gyud nay angay natong i-apply. Pero kung wala nimo i-apply, bisag mo ingon pa ka nga di gyud ko mabalaka pastor. Di gyud nimo mailad ang imong kaugalingon. Ang mga dili maayo mao gyud nay imong paingnan. Pero kung sa atong pagkakristohanon nagtuman ta unsay kaubuton sa Ginoo, dili na mistil pa nga atong ipanugid kay ang proteksyon sa Dios moabot yun na sa atong kinabuhi. Ang panalipod sa Dios, ang mga kaayuhan nga giannam sa Dios moabot yun na sa atong kinabuhi. Di gyud ta angay mabalaka. Ang importante nagtuman ta unsay gusto sa Ginoo. Mao gyud nay pinaka-importante mga kaigsuonan, nagtuman ta unsay gusto sa Ginoo. Mauna nga sa atong pagpuyos kalibutan, kinahanglan dili nato wad-on ang pagtipig sa mga gustos Ginoo. Unsa may mga mensahe sa Dios nga maoy gusto niya nga angay natong buhaton, maunay angay natong paningkamutan. Mao bitaw nang niingon si Jesus sa
Lucas 11:28 kanunay nako ning gibalik-balik aron ato gyon matitigan sa atong kinabuhi nga miingon siyang bulahan sila nga namati sa pulong sa Dios. Dili sa pulong sa tao ha. Dili sa pulong ni bisan kinsa, kundi sa pulong sa Dios. Og nagtuman niini. Nagtuman sa pulong sa Dios. Dapat sa atong pagkakristohanon, naa natay pulong sa Dios sa atong kasing-kasing. Ug ato ning gitipigan, ug ato ning gitinguha nga mauni matuman, maikinabuhi sa atong pagpuyo sa kalibutan. Maubitaw nang giklaro gyud nato diri sa atong programa sa imong pagkakristohanon, nakasabot ba ka sa pulong sa Dios? Siguro moingon kang amen, Pastor Gideon. Wow, glory to God. Kung mauna, no? O niya, moingon ka nga nagtuman gyud ko. Sigurohon nato nga moingon tang nagtuman, nakabalo ta sa pulong sa Dios. Pisa-pisahon nato unsay pulong sa Dios. Sumala sa ato ang atong nadungog diri sa atong programa sa kagahapon. Dunay pulong ang Dios para sa bana. Mayong buntag sa mga bana nga nay asawa, may buntag ninyo. Isa man, kitang mga bana, nabatay pulong sa Dios kung unsaon nato pag dumala ang atong asawa. Kung ikaw nga bana nga naminaw karon, ayaw pod kanang muingon kang asawa o niya gikabit ra nimo or kanang gilib-in ra nimo, di na nimo asawa. Alang lang ni sa mga nahiusa sa Ginoo. Pero alang ni adtong mga bana nga walay pagpaningkamot nga pakaslan ang babae nga gikapuyo karon, wa kay labot sa pulong pagkabana. Kay ang tao nga tinuod nga naay asawa og haum sa Biblia nga banang tawgon kanang gipakaslan ang asawa. Una kung ikaw lalaki nga naa kay gikapuyong babae, akong kinasing-kasing nga hangyo nimo, pakasilin ng bayhana. Pakasli. Ayaw pa bungol-bungol. Kay kining programa ang pulong mo kinabuhi ko nga imong nadunggan, dili ni aron pagdaot nimo, dili aron maluya ka, kundi aron dadon ka sa panalangin sa Ginoo. Aron matarong ang imuhang pagpuyo diha sa kabubuton sa Dios. Dili man na rason kanang muingon ta nga, dili man na rason kanang muingon kasagaran nga ako madunggan, wala ikagasto pastor. Kapalit man kay kag diaper, kapalit man kay kag bugas. Kapalit man gani kag unsay imong napalit diha, pila ray gasto anang sinumar og birth certificate ninyong duha. Na may mga pastor, pilian na mga pastor, o si Kim Ryan makasaol, mo kasal na. Siya naman pod ang naay license sa para pagkasal. O duulan na imong pastor, o niya ang pastor nga imong duulon, hangyo ako, kay da ako'y mga pastor nga pwede na kong hangyoon para makasal ka. Alang lang ni sa mga, kanabitaw mo ingon tang, unsa may pulong sa Dios para sa mga bana, eksklusibo ra ni siya sa mga lalaking gipakaslan ang babae. Pero kung ikaw lalaki, wala nimo pakasili ka ng imuhang gipuyo karong babae, wala kay angay nga moingon kang apil ka ni ini. Kay ang pulong sa Dios alang sa mga bana. Mga igsuon ko sa Ginoo, makatabang aron makaayo. Maayo ang pamilya. Tinuod na mga igsuon. Si Renz ayuban maayong buntag pastor og sa imong pamilya. Ayuban akong anak, kay ako sa kuanin na ani sa Baguio City. Unsa may pulong sa Dios alang sa mga bana. Diba? Atiman na ang imong asawa. Unya unsay giingon diha sa Biblia, mga bana, sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Kitay mo adjust. Unsa may angay na kung buhaton pastor? Inani ni, pagampo, patasan, palapdan, pahabugon, palaluman, ang imong pailog. Dapat kitang mga bana
kita ang mahimong ihimplo sa pagkamapailubon. Paningkamutan nato. Uban ang pagdangop sa Dios. Nga madumala nato ang atong pamilya, ang atong mga anak, uban sa atong tagsa-tagsa kasawa sa pagkamapailubon nga kinaiya. Aron makapailob ta, paharion nato ang balang espiritu, dili ang atong kinaiya. Patyo nato ang tawanong kinaiya, ang atong pagkakita, ug paharion, pabuhion nato dinhi ang mga pulong sa Dios, ingon nga si Jesus ang buhi ug dili kita. Kay ang bunga sa balang espiritu, pailob. Gugma, kalipay, pailob. Unsa may mensahe sa Dios, pulong sa Dios para sa asawa. Maghari-hari ka nga asawa, unya kusog ka, naarabay mga babae nga kusog kay mo day, grabe pang makahilak, pero grabe pong makasingka, grabe pong hilom-hilom na lang ng bana. Nya, unsaon aron mahimo kang bulahan? Kung ang kinaiya sa amahan o pagtulunan sa Ginoo, di nimo makit-an sa imong kaugalingon mismo. Kanindot sa Kristohanon nga pagtulunan mga kaigsuonan, una sa tanan, makaayaw sa kinabuhi sa amahan, sa inahan, sa bana, sa asawa. Kung tinud-anay tang Kristohanon nga nagtinud-anay tang nagkinabuhi sa pulong sa Dios, pagkaninduta ang pamilya. Oh, nindot kayong pamilya. Una sa tanan, duol kaayo sa panalangin sa Dios. Pero kung doon na may mga panahon nga dili gyapon mga maayo ang imong madunggan, ayaw na kabalak sa imong pagbuhat sa kabuton sa Dios o pagkinabuhi sa unsa may pulong sa Dios. Unya na agyapoy mga daotang sumbong batok kanimo, ayaw kabalaka na, ayaw kaguol. Smilingi lang. Kay usa na kakahigayunan nga imong ipakita o ikasangyaw ang mensahe sa Dios sumala sa netabo ni Apostol Pablo. Kabantay ka sa tanan nga gihimo ni Apostol Pablo, makatabang og makaluwas og makabag-o sa tao, og sa tanan nga yang nahimo do na pagkoy mga daotang sumbong, pero maudi ay tuy kanang instrumento aron mas ikasangyaw niya ang pulong sa Ginoo ngadtos mga dagkong tao. Wow. Maubitaw nang kung ikaw Kristohanon, daghan kaayong mga pagsulay nga miabot sa imong kinabuhi, ayaw kaguol. Pasalamati ang Dios unsa may giingon ni Pedro. Nga pasalamati hinuon nga ikaw Kristohanon, nga nakaambit kas mga alantoson, mga giantos ni Jesus, kay nagpamatuod na, daghan kay kaganti sa panahon nga moatubang nakas Ginoo. Pasalamat as Ginoo nga, usa ka nga nakasinati ni ana. Ang problema, kung ikaw na himong instrumento, aron mo sumbong sa mga tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, ikaw ra nga klaseng Kristohanon nga makaluluoy. Ayaw tuguti nga ikaw mahimong instrumento aron mahimong maghatod og daotang sumbong batok sa imong sigataw, labi na sa imong isika magtotoo. Aning panahon na si Pablo mga kaigsuonan nagkahigayon gyud og wali ni Haring Agripa. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan sa Buhat Kapitulo 26, ato ning ipadayon sa Buhat Kapitulo 26 para mahinay-hinay tag-aginod mga igsuon. Si Agripa miingon kang Pablo, Buhat 26:1. Si Agripa miingon kang Pablo, gitugutan ka sa pagpanilipod sa imong kaugalingon. Unya giisa ni Pablo ang iyang kamot ug miingon, ni surrender siya, murag surrender ba? Giisa ni Pablo. Unya, Haring Agripa, giisip ko nga ako palaran tungod kay karong adlaw sa imong atubangan makapanlipod ako sa akong kaugalingon batok sa tanang gipasangil kanako sa mga Hudiyo.
labi na gayud kay nasinati na ni sinati kaman kaayo sa tanang pamatasan og mga kabangian sa mga Hudiyo, busa naghangyo ako kanimo sa pagpamati kanako uban ang pailob. Amo ni ang introduction. Ang tanang Hudiyo na sinati sa akong pagkinabuhi sukad sa akong pagkabatanon dito sa akong kaugalingong nasod og sa Jerusalem. Kung gusto lamang sila, makapamatuod sila kay dugay na silang nasayod nga sukad sa sinugdan nagkinabuhi ako nga usa sa mga Parisiyo. Kay si Pablo mga kaigsuonan member gud siya sa Sanhedrin. Parisiyo siya. Usa siya sa mga tao nga dagkog kaalam mahitungod sa balaod. Mato dinhi ang labing mahigpit nga pundok sa atong relihiyon. Grabe ang Parisiyo. Og karon aniya ako sanglit gikihaman tungod kay naglaom ako sa saad sa Dios ngadto sa akong katigulangan. Ang saad nga gilauman nga madawat sa 12 kabanay sa atong katawhan samtang nagsimba sila sa Dios adlaw ug gabi. Ug tungod sa maong paglaom kamahalan, gikiha ako sa mga Hudiyo. Grabe no? Naglaom ra gyud si Pablo. Unya gikiha ra gyud siya. Nganong dili man gayud kamo makatuo nga banhawon sa Dios ang mga patay, sugod na sa gwali. Giapil na niya gwali si Hari Agripa ug ang mga Hudiyo nga mingsumbong, mipasakag sumbong bato kaniya. Bersikulo 9. Ako mismo mituo kaniadto nga akong katungdanan ang pagbuhat kutob sa akong mahimo batok sa ngalan ni Hesus nga taga Nazaret. Mao kini ang akong gibuhat dito sa Jerusalem, giatagan akong awtoridad sa mga kadagkuan sa mga pari og sa pagkabilanggo sa daghang mga magtutuog dihang gisulutan sila sa kamatayon. Miuyon ako sa hukom kay siya man gyud miuyon sa hukom katong patyon nila si Esteban. Apil biya si Pablo mga kaigsunan kay ang tanan nga mga nagbato ni Esteban ang ilang mga kupo didto biya giitsa ni Pablo. Bersikulo 11, sa makadaghan gipakastigo ko sila didto sa mga sinagoga o gipugos pagpabiya sa ilang pagtuod, dako kaayo ang akong kasuko nga tungod niini gigukod ko pa sila hangtod sa syudad sa laing nasod. Grabe ka isog si Pablo sa iyahang pagtuo mahitungod sa relihiyon, sa iyahang kaniadto nga gilutos pa niya si Jesus. Unya kining mga Hudiyo mga kaigsuonan nga pareha niya pagkamatikod, uy nibali man si Pablo. Si Pablo na sad ang ilahang gilutos. Si Pablo na pud ang ilahang pasakaag kaso. Ilahang hulga nga patyon. Kana bitang naa ka dinhing relihiyon na, unya grabe ka seryoso, unya pag-abot di ni mos Biblia ang imong relihiyon perti di ang layua, unya sa dihang na kaamgo ka, nahigmata ka, nimbalhin ka sa laing karatula, katong relihiyon o karatula nga imuhang gibiyaan, malain gyud dos imuha. Mao ni nahitabo ni Apostol Pablo. Pero katong mga tao nga nalain sa imuha, ayaw to tagda. Ayaw to tagda. Ayaw pod pagpangalagad sa Ginoo para mahimuot lang ning mga tawhana. Mangalagad as Ginoo para mahimuot ang Ginoo, dili ang tao. Mao magyud na realidad mga kaigsuonan sa kinaya sa tao. Masakitan magyud paranglitan ang usa ka relihiyon, mauni siya ang iyang relihiyon. Unya naa ka diha. Unya sa dihang naay nagwali nimo, naminaw ka og namuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi, nausab ka. Og dito nimo natugad ay kani diing relihiyon na kutob ra man dinis baba. Wa man dinis kinabuhi kay naa man mga relihiyon sa atong panahon nga kutobra sa pag-angkon nga sila'y tinukod ni Kristo, sila'y tinuod nga simbahan, sila'y tinuod nga makaluwas o makaadtog langit, pero ang kinabuhi wa gyud malain sa Biblia. So nakaamgo ka. Inig kaamgo nimo ana, mosunod ka unsay pagtulunan sa Biblia, katong mga tawhana nga imong gibiyaan, mao na putoy mo gukod nimo. Mao nay nahitabo ni Pablo.
Sa panahon nga gukdon ka, sa panahon nga daoton ka, dunay mga sumbong dili maayo batok kanimo, maunay dakong kahigayunan aron ikawali nimo ang tinuod nga mga mensahe nga maoy tinuod nga makaluwas sa tao. Munang ayaw ka guol, ayaw ka balaka, importante nagkinabuhi ka sa kubuton sa Ginoo. Ang tao nga angay mabalaka, kana ra gyung wala, kana ra gyung tao nga wala magkinabuhi sa Biblia. Maunay tinuod nga angay mabalaka. Pero ang tao nga nagkinabuhi sa tinuod nga mensahe sa Ginoo, di ka angay mabalaka, ayaw ka balaka, ayaw ka luya. Bisag kinsa pa ng mga tawhana nga pasakag sumbong batok nimo. Kay ang saan sa Ginoo, di gyud na mapakyas, panalipdan ka. Atimanon ka, damor kang atimanon. Wow. Ya damor kang makasangyaw. Sama ni Pablo, mao kini ang akong tuyo sa pag-adto sa Damasco uban sa otoridad og mga sugo sa mga kadagkuan sa mga pari. Unya sa udtong tutok samtang nagpanaw ako kamahalan. Balik na pud sa iyang testimony. Nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga sulaw pa kay sa adlaw nga midanag libot kanako og sa ako makauban. Nangatumba kaming tanan sa yuta, nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo. Sa ulo nganong gilutos mo man ako. Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy. Kinsa ka man Ginoo? Nangutana ako, og ang Ginoo mitubag ako si Jesus nga imong gilutos. Apan tindog kay nagpakita ako kanimo aron himuon ko ikaw nga akong sulugoon. Isulti sa uban ang imong nakita karon og ako unyang ipakita kanimo. Panalipdan ko ikaw gikan sa katawan sa Israel og sa mga dili Hodeo nga mao ang katawhan nga paadtuan ko kanimo. Ikaw magpabuka sa ilang mga mata og magtultol kanila gikan sa ngitngit ngadto sa kahayag o gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios aron pinaagi sa ilang pagtuo kanako mapasaylo ang ilang mga sala og madawat nila ang ilang dapit uban sa katawhan sa nga gibalaan sa Dios. Kining maong mensahe dunay misundog-sundog ani. Kaning miingon nga si Pablo nakakitag pananaon unya nagpamatuod po sa siyang kaugalingon unya sa dihang moabot ang balang espiritu makapanulti na siya sa mga umalabot nga mga panghitabo, sumala sa mga pulong sa Ginoo. Kana siya mahitabo kung dili hingpit ang Biblia. Sa panahon ni Pablo, di pa man hingpit ang Biblia, wala pa man mahuman ang New Testament. Karon kay human naman. Wala na'y pastor ni mga alagad sa Ginoo nga moangkon nga pareha kunuhay ni Pablo. Hingpit naman, kung doon na may mga vision o pananaon, dili na pwede nga mugawas sa Biblia. Kay hingpit na ang Biblia. Kay ang mahitabo manggod nga na ay mga pastor o mga alagad sa Ginoo nga moingon nga sama akong kang Pablo nakadawat og pananaon nga ako gisugo gihatagag mensahe sa balang espiritu nga ako mahimong taytayan aron ang mga sumusunod, ang mga magtutuo, makabatog kaluwasan, aron ang mga tao mutuo pinaagi nako. Dili na mahitabo sa atong panahon karon. Kung pananglita na aman, mapun-an gyud ang unsay gisulat sa Biblia. Maubitaw ng uban nga mga relihiyon like sa Mormons, gikan sa gipadayag gikan sa Revelation gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag dunay gidugang nga mga libro. Mao man ay kuyaw ron kung dunay pastor o magwawali nga moingon nasama ni Pablo God nga gipadaygan ko sa balaang espiritu nga ako na mahimong apostolis, mahimong propeta. Ang mahitabuan na, paingon naman gyud nga ang Biblia dugangan kay naapay mga pulong sa Dios nga wala ipadayag. Maunang na ay mga relihiyon nga
dili komportable sa Genesis o gipadayag. Dugangan pa. Pero ragod akong na-encounter. Kining klase nga matawhana mo, ingon dayon nga, mo interview ra ba ni dayon, unsa man ka, Katoliko o born again? Ako mo ingong born again, nagsunod dis Biblia. Ingnon dayon ka nga, kanang Genesis, ang tod gipadayag, doon na pa'y gipadayag ana. O kining gipadayag, mauni ang libro nga angay nimuhang masabtan. O angay nimong gikinahanglan. Kay ang balaang espiritu ug ang espiritu ni Jesus ni sulod aning usa ka leader ug mauni nagama sa libro. Mauni kuyaw kayo. Maunang naay mga nahimugso sa kalibutan nga Mother God na iyas nagamit gyapon Biblia pero gipun-an nila ang Biblia. Like mga Mormons na sila'y ang ilahang Biblia perti ng bagaa. Kisa pa'y naapay mga relihiyon karon nga baga ng kaig Biblia. Gipun-an ang gipadayag. Mao ni kuyaw ron kung naay magwawali even sa social media nga muangkon nga okay, priha kang Pablo nakadungog sa balang espiritu, nakadungog sa tingog sa Dios, unya gihimong apostoles. Natural sa panahon ni Pablo kay wa pa mahingpit ang Biblia, wa pa mahingpit ang bag-ong tugon. Wala pa mahingpit ang libro sa bag-ong testamento. Ikarong hingpit na. Kung doon na may mga pananaon, doon na may revelation, mauna na ang tao nga magsulti sa pulong sa Ginoo diha sa Biblia. Maubitaw nang magsulti sila sa mensahe sa Dios. Asa man nila makaplagan ang mensahe sa Dios? Sa Biblia. Pero kung out na gani na sa Biblia, dili na mensahe sa Dios. Ang uban ana, mensahe na sa kwarta. Mensahe na sa kwarta. Natural si Apostol Pablo, musulti siya ni ini, kay mauni mga mensahe paghingpit sa Biblia. Mauni ang panahon nga mahingpit ang New Testament. Sakto si Pablo og angayan og takos siya nga moingon, apan nagtindog kay sa giingon dinhi 14 versikulo 26-14 na nga tumba kaming tanan sa yuta og nadungog ko ang tingog nga miingon kanako sa pinlungang Hebreo, sa ulo nganong gilutos mo ako, ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy. Kinsa ka man Ginoo, nangutana ako og ako ang Ginoo may tubag, ako si Jesus nga imong gilutos apan tindog. Kay nagpakita ako kanimo aron himuon ko ikaw nga akong sulugoon. Isulti sa uban ang imong nakita karon og ang ako unyang ipakita kanimo. Nganuman kay ang New Testament wa pa mahuman. Si Apostol Pablo lamang ang dunay gasa ani. Kung doon na may mga nagwali karon nga mga pastor o mga leader sa simbahan nga moingon, ako mahimong propeta, sumala ni Hesus. Giingnan ko sa balang espiritu nga ako ang propeta aron maghatod og mga mensahe kaninyo. Pataka ra man na. Pataka na lang ng walihay nana. Kung doon na may mga pagpadayag ang Dios, sibo na sa Biblia kay hingpit na ang Biblia. Kung doon na may mga doon ay may mga tao nga miingo mogama paglaing libro, negosyo na na. Maubitaw ng uban mogama libro, baligya dayon og kuan. Kay moingon dayon, bayad man is printer, bayad man kuno. Wala na lain nga ang mensahe sa Dios nga nas Biblia hingpit na. Ibutang na si mong nauna, ibutang na si mong kasing-kasing. Ato ning humanon mga kaigsunan kay daghan kay mga mensahe ning kapitulo 26. Ato ning humanon, maka-live ko uning gabi kiragid kaayo. Salamat sa Ginoo nga iyatang proteksyonan.
Niya mag-inampo ay ta. Kayo sa kini ako ang naadinhi kagabi first time kong sinati ka na magngut-ngut bitaw siya. Niya ato ra gyung ihangad, ato ra gyung isalig ang tanan sa Ginoo. Wa pa imposible sa Ginoo kay siya ang Dios milagrosong makayo. Magampo ta og ako ang dasig yun ang tanan nga ato ning humanon kining giaso ni Apostol Pablo sa iyang mga buhat. Daghang kay mga minsay ang Dios niini. Sa ato nang gikaingon, kung doon na may mga magwawali nga gamiton ang Biblia, o niya moingon nga napay gipadayag ang Dios, napay mga tinaguan ang Dios nga wala ipadayag. But na kahingpit ng Biblia. Ampo ta, salamatan nato ang Dios. Amahan na mo nga Dios nga makagagaw, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, sa mga mensahe na imong gipabot ka namo. Aron kami mahimong masinangkapan, imo kaming gidasig nga ang mga pulong nga naas bala ang kasulatan hingpit nga makabag-o makaluwas sa among kinabuhi ug makadala diha kanimo. I-bless Ginoo matag usa sa pagkinabuhi ug pagtuon sa Biblia ug pagkinabuhi nini. In Jesus name. Amen. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon, maingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Bye-bye. Doon na mo yung mga pangutan na pwede regyon mo message ako O karon daing Huwebes mga kaigsuonan, doon na ko'y tudluan unsaon pagwali, unsaon pagamagwali. Karong Huwebes, alauna hangtod sa alas 2. Nihangyo ang atong usa ka igsuon nga listener sa ato ang programa, viewers. Nihangyo siya nga unsaon kuno pagamagwali. Kung wala pa ka masayod unsaon pagamagwali, unsaon pag-share, pwede ra gyud kang mo message sa ako para ipasulti ka sa GC sa group chat karong Lunes, karong Huwebes. Unsa man ang pitsaha karong Huwebes be akong tan-aon. Hallelujah. Hallelujah. Pizza ako ang tan-aon kung sa pitsaha ang Huwebes. Pizza 14. Karong pizza 14 alauna alas 2. Ibayaw ka. Doon na ko'y klasihan sa among pagdayo og tudluan unsaon paggama og wali. Kay kanang mga bersikulo sa Biblia pwede nang gam-an og wali nga haom gyud sa mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Kanang dili bitaw ka mogawa sa Biblia kay daghang karong mga wali nga wa na sa Biblia. Dili na wali para sa tao, naanay wali para sa kaugalingon, magbanda gyud ta. Kana bitaw kanang muwali nga para na sa kaugalingon, dili na gikas Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Kini igsuon moingon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. God bless. Hallelujah. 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 Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan